Ayan ay. Uy, Jack! Sa pagsuban sa adlaw, sa pagsalit, Takam ko eh. Break it up, break it up. pagkaray kong kuska, Yeah. parang di sa pagigugong mo. Wow! Ibong siya na nagkakawasan na bawat nagkaritan. Tagi Panalista. Wala timing oh. Diba? Kay Marihab. Marihab. May Yeah. kapareha, hari na walay sama. Simbahon ko ikaw, di mo tuturuin ang imong pagkamayo. Simbahon ko ikaw, di mo walay makalabaw. Mahigmaong nga hari, May gumaon sa pagsubang sa adlaw, pagsusubang sa lubi. oh. Yeah. Pagkaray kong kugaw, mahigmaong nga hari. Say! Ah! Nabugtok na sa Pagkatanggi sa pagigong mo. Wow. Panahon lalintang mo ko. Sa mga galaw, di mo akong ipanalitan. Gumaway ka pareha, hari na walay sama. Simbahon ko ikaw,